Unsa man? Di pa good ko ready. Bisang usawan akong inisog, dili good madala. Loy, i-remind ka wa. 27 na ka. Nya, tanan tong batchmates tuli na. Ikaw na lay wala. Di pa good ko ready. Pre, Prangkay ko pre. Tukan ko sinod ba? Laki ka bayot. Uy! Pre! Uy! Pre! Unsa? Gipangutanat ikaw. Kung laki ba ka or bayot. Kaya nga nang hadlok mga magpatuli. Laki ko, uy! Kadako na kog notch. Kaya nga nang hadlok mga magpatuli. Ha? Murag, next year guro ko pre, uy. Murag, sakit na nakuha ang tamo, pre. Sige, pre, ah. Una sa ako. Og, di na ako sakit ang tango. Promise. Ay, promise. Patuloy na ako. Sige, pre. Amping. Hay, moy. Nganong manhid man kayo ka, uy? Makalagot. Sayangan pa ba ni mo ni? Kilay daw, bi? Pak! Andrea Brillantes. Ilong daw, bi? Catherine Bernardo. Lips daw, bi? Pulaha man. And Curtis. Hoy! Pre! Hala, naunsa man taon ka, oy. Look, abi ko gisakitan ng tango. Kita may tambare, lay ka dire. Aswan sakit ang tango. Alibi, kituloy na tikaw. Ha, ah? Sakit ta, uy. Na, imi, tambal ito. Gani. Ay, pre. Para ako, anak. Ay, dili pre. Ang ipertan si Jane kay, gana siya mukhaon. Ouch. Ganun ka pre? Ay, ouch. Sakit kaya ang tango, pre. Ay, pre. Kanang kuan, pre ba? Huwag na ito ko ganang istorya, pre. Kaso maulo, magugod. Unsa man? Istorya rin ako. Andam kong maminaw. Kaning naon ta ko'y... Nakaitugan ako? Itugan na ra! Itugan na ra! Ay, dili, pre. Itugan na ra! Ay, dili, pre. Eh, naon ta ko'y hanyo, gamay ba? Pause na, tagwan na dito, pre. Pre, oh. Hala, dakuha ni, pre, oy. Makaulaw kay, pre. Okay na, pre, oy. Saon taman. Love tikaw. Ha, pre? Ikaw na? Ay, anak ko, mauna kay kailangan, una ko ikahatag. Andam kong muhatag. Sige, pre. Okay. Unar ko, Kay, no, di palit ang Jane. Di ba? Good evening, everyone. My name is Kaloy, but you can call me Kylie Nicole Makabalig Otin Smith. Wa ko'y tuli. Yes, pisot ko. Pero I believe in the saying na paluti lang. Di ba? Kita kag anak kundang way ulo. Pak, tuara. I have a motto. Mototoy. Thank you and
Pre, nga naman kang gahils. Ay, hills di ay ni. Kaklaro, anang hilis na, oh. Sa makabayot ka? Ha? Kinsay bayot? Ako? Bayot? Bitaw, pre. Gidaman manuang ko, uy. Naningala na lang gani ko nga nakamata na kong gahils ko. Pre, okay naman, good. Wa pa kay tuli. Wa pa kay chick since agbata-bata. Nya karon nakitaan bugot ikong gahils. Yo, dawat ka, pre. Dawat ka gunsa ka. Oy, Loy! Asa ka, oy? Gisugo ka para mangwarta, para mapuslan ko ka. Di pa school na pa kag high school, di pa abot pa kag third year. Pero di ka magamit, wa kay pulos. Unsa, bayot jud ka? Ha? Tubag ako. Bayot pa jud ka. Tama na, no. Tubag ako, lalaki ka, bayot. Lalaki ko, ah. Di ka mundang imong binayo ta, di man imong maabtan. Loy, tingnan ka, Loy. Okay ra ka? Huwag ka na mga gilumsa na to. Wala na, pre, uy. Okay na ko, pre. Amatay dili pwede sige yung nana. Usobi nga ton kaniya. Katilaw lagi sana ako. May pa siya. Makatilaw ni